Damo na nga birthday an akon waray ka celebrate di dahai mo. Ya di man ako hadyo. Amula din akon andam hai mo tinapa. Nakalugsong ang tinapa. Tinapa lang nakanda. May taksurayan na nga odto. Today is my dad's birthday. I miss you so much. Sardinas. Amoy ni ang pasalubong ha ako ni Intoy. Wari pa ka uubos. An udong toy na imo ginhatag ha akon. Miswa. Ganas. Magkukuha ako inisa. Kay para mamayang gabi, ulam ko to. Tapos, magsasabaw ako. Kala. Hati-hati natin para may ulam ako mamayang gabi. Diba? Ito ang ulam ko mamayang gabi. Ako mambutangan sa bawga. Marasa mambutangan sa baw. An udong. Kaya marasa humigupin sa baw. Diba? Basta may sabaw, okay na. Today is your birthday, a happy special day. I miss you very much, my tatay, I love you so much. Maiha na gud man nga ano. Waray ako pa attended kan itay birthday. Dugay-dugay na. Ako man lang nga usa lang nga udong nga gin ako sa lang nga udong ita ko ni gahalo. Ako na inig bubutang kay ipaking yan ahit udong. Diri parehuan una. An una ang kaday. Kamahusay pagkapaking udong una. Damo pagod ang sulod. Panahon ni Marcos yun. Waray udong. Butoy. Damon harang hini kay para marasa iton. Amini. Butangan natin asin. Asin. Asin.
Kay madagmit lat maluto. Amo ini it marasa na kanang pinubri na sa kasura pero marasa damot makakaon hini din damot makakaon ni Robe. Barong man. Oy. Waray nagas. Mahilig akong sabaw. Kailangan ko ng sabaw. Mahilig akong sabaw. Thank you, Lord, sa ulam ko. Yan ang udto. Huwag tayong tumigil. Palagi tayo magpasalamat. Tamok sabaw. Lami. Naduroy pag naging sipsipon ako kay kakulob na uranan ako kakulob. Naduroy taksipon. Marasat aton sura. Very simple na aton ulam yan nga udto. Nakalugsong man. Ligo. Sardinas. Basta magluto yung sardinas, damot hugaw dida, damot talsik dida, insakto la iton iya anghang, marasa it. Sige na, pwede na yan. Kay malalagay akon utanon. Thank you, Lord. May ulam na ako. Taya mo dit akon handat imo birthday tay. Ha, di ba? May pansit na ako, I love you, tay. Tama-tama, may bahaw ako kagabi. Marasa ini hit bahaw. Marasa ini bahaw. Gidaw mo takan on. Titinoo kero be.
taksipon nga ade matitinaw. Naturo. Kad na kita, pangaon. Uy, di man nadadara. Nagkakalukso man. Marasat aksura. Papa Jesus, marasat aksura. Ganas. Na may sardinas. Na may udong. Ngan miswa. Yummy, may ulam-ulam. Sister Kate, dali. Pangaon kita, Sister Kate. Yummy. Sarap. Bangin tumuro taksipon nga didid mahangad ako. Okay. Mamantika talaga pag maglutuhin tinapa. Damo talsik nga mantika, damo talsik. Bisan diin. Mga kulay-kulay itong tinapa nagkakalukso. Ayam brand. Yeah. Pangaon na kita. Dali. Luto na akon sura, paniod to kita mga inday. Tapos may ada ako para niya na odto. Niya nagabi, may ada ako sura. Dali, pangaon kita mga buranday. Bahaw, itakon kanon bahaw, marasa. Maupay na udto Papa Jesus, damo nga salamat ining pagkaon na imong ginhatag, nga damo nga salamat itong mga garong to provide for me. For 20 years, I love you Lord, in Jesus name, amen. Lagi tayo magpasalamat. Amen. Tikman ko yung yung anay guys, bubutang ang kunti shoot akong duha nga irong kay di good na pipigilan guys. Itakon irong kay naturo sipon. Ito takin bubutang para masarap. Amin baga kita di ba? Magkinamot lang kita, magkinamot kay marasak kumao nakakinamot. Maupay na udto. Pangaong kita nay.
Pasensya na ko kayo, kahit akon irong naturod chip on. Amo yata. Ha? Pasensya na po kayo. Kasi yung ilong ko, hindi mapigilan. Tumutulo yung sipon ko. Kaya yan ang ano ko. Ang di ba? Pangaon kita. Diri man daw sa sabon. Mapasok. Ako lang din nga usap. Ano akong kaupo, daan tulumakat. Tapos si Ramam nangaon ng gawas. Sister Kati pangaon, marasa taksurada. Marasa gudliwan itbahaw. Kada si ano itong tinapa. Marasa. Labi na itong udong na may silot. Marasa guys. Natikman ko yan noon. Oh, naturo na. Balik natin siya. Pangaon. Hinot aada. Salamat sa patamsak. Hindi ko makita kung sino ang nandiyan. May nanonood. Thank you. Maraming salamat sa pagbisita sa akong live.
Bye-bye. Thank you for watching. Bye.